Hi guys, masama daw yung tanan. Di apa ko sila programi. Karo pa ko muli taud. Ganay buntag da tumis kalsada ni programi na suri-suroy. Dami baji ning kalit tag-share sa isang problema. Ay magbaji nga agisang pana ko to ara ko so makabilang bahay na. Sa mga tunang utara mo sa hinungdan. Wala ko kanang nagtrabaho. Inja parang sarang uli sa ilaba. Diyan natingara ko na siya kay lahi na magpagtagad ni siya. Mag-video call ko sila. Mungin na kuno nga. Pagkita ko sa imong 1-2B. Pagkita ko sa imong latbi. Diyan ulit ko na siya pagkat maituk. Diyan anak ko sa isang asawa. Nga nga naman ang bana. Siguro sa mga laing baja nag-ingani po ni siya. Kaya nga kunong ingato kuno po siya nga. Nga na tarawon ko ng isang latbi. Mauto natin nga siya kay mungin na mag-isang barang nga. Patanaw ko sa imong 1-2B. Patanaw ko sa imong latbi. Ito nga na kung siya kanong may ngana. Kuha na ko na sila katuig, 18. Dugay na lagi. Katuuna pa nagdudara ko na siya. Hindi. Karon, ito na ko nung sakpan. Nga naanay laing baji ag isang bana. Pero nadawat naman ko na po niya. Agay jara ko no, suportaan ang isang anak. Asara nun lang anak, dako na. Nag-eskwila, maray isang gusto. Karon ang tawagan si Limul as isang binuangan. Gun sa isang reaksyon. Tawagan to na. Nalig na sa ang mindset. Kaya boleh ko. Sagan sa parin mo tago kaya bawa ko. Nagdam ko bagay ko. Lain na bagay ako magdam ko. Parang sarap bagay ko magdam ko. Baliktad ba nga? Baliktad. Baliktad ba? Kagadam ko may gabuhat ka na. Gabuhat. Sus. Lahi lagi zid. Tukuan mo sila dad. Kaya arong mga hatsok pasaylo ka. Na? Pamaw sa ito, pas mo, suga. Klaro ka adjok kinatawan. Klaro ka adjok yung kinatawan dad nga. Nagbinuang nga nakasauna. Karang nay. Nagidam kagtandua yan dyan. Karang nay. Ngayon kagawa dyan nga. Nagyabong kinatawan nga. Na, klaro dyan ka adjok. Magbadli mo dyan dyan. Naari ay. Gibuhat. Kasi na siguro ka lang pamilya dihang gibuhi. Ya, kasay ko ra ba gusto? Ising-isiya naman ta. Ubirting, dito ka? Nara ba ning comment ni mo dato book kuno book. Happy birthday book. Ito mo pero Na bante ka jud. O karang pada ho. Di mo ko mahadlag ko karang nay, mga bit ka diha. Anda mo kumudawat sa tanan. Sagdaran pa karang hug. Mga bit ka diha, o karang na kaya basin daig nagkamali ra kasi mong desisyon. Sa pagpakasal laho, basin daig na para kay laing bajing gihigugman sa ako ra may imong pili kay vlogger. Tok daw alam tanim amin na imong messenger. Amin na imong Facebook, amin na imong password. Kaya mo tanaw ko na sa imong kuan. yan. Ambil na. Ambil na password sa imong Facebook. Oo, kumahoy. Kalimut ko. Na, klaro na gadzikadyo. O, kalagadaho. Dawat lagi na taran. Basta imo na kung prangkahan. Di ko di mo tagu-taguan. Nga nari kay laing badji diha. Imo kong prangkahan. Nga na, di na ko ni mo. Imo kong istorya. Klaro. Na, napatugtog. Graba gadzid. Disaging tuig nung uli, February. Wa pa to kasal ning uli. Pero res February wa mo uli. Nasuri laing kay iring. Ano di mo uli kay naan si sila yung kalipay diha. Lumel. Oo. Paminaw. O karon na una na kay laing kalipay diha. Ngisi gid ko, ngisi. Nganong wa ka nang uli February? Ingin ka mo uli sa didi ay? Mapiki, di magkasabo. Apa na? Kaya sige nagkakato-atos mga bar. Kita ko, nang comment ka. Akong nai, kuan GRO, naining like ratong po sa laki. Vlogger man tingali to. Magaling mo. Oo, tigil. Diyan ning rea ka ratog ha. Lah, ha, dude. Customer ka na to.
na, sa gidugo. Dugo na ibasang inlan, ha? Pantay lang ito karimwil. Inla man dyan eh. Klaro ka, adyo na kay kabit. Adyo kong isi-isi eh. Kung na, do dirbi. Mutana, ilapol. Alam sila ba? Hindi. Mutana ka, raway kabit. Kailangan ba ko na kabit? Basta nga na magising-isi natin na kabit. Nga, ising-isi. Dakit ka dun isi. Sorry ah. Tugan na ka. Tugan na. Tugan yung mata. Tugan lang gidaan. Kaya May tugan. matugan lang sa kadaan sa mga asawa kay araw mo pasalo pagkas Ginoo. Ug di ka matugan ng mga tago-tago. Kaya pag musiro ka, Hanayabag. Nayabag na ko man. Hindi ako baliw. sa may mga ikaan, kabuhi, musiro ka, kabuhi ka. Kabuhi. Nga na mo din na. Ato gato ko ang ising-isihi. Kana itik ra ba ko? Parang sarap sa kumaitik. Matangad sa kani. Nagiring. Matangad sa kani mula ka ho. Di sa ma'am kay wa pa ko bay. Kana day ma'am. Di man niya ho ning suro ra mo ko dari. Now kamuti. Di ka mag-anton. Kahit Balanghoy, kang balanghoy. bulan mo sa bahay na batik. Dara ko sa kuan bay. Dara ko'y madung nadawat kitagaan ko mangganimi nga kuan si sa apple minggo. Ang dabong ko kaya. Guwang ini. Apple minggo. Halay ba ho imong gitalawan? Like baho kasi nga na dyan amoy sarili dyan amoy ba dyan kaguling baho Honda. Kasabog si Tagalog siya. At ibinbig at tukat laway. Walang sa buha, tubig yung laway ko man. Huwag ko man. Sabi na tawagan ko yan eh. Hani ba? Siya na all. Hare! Martingin na. Gwapo ka yung kulor. Ano eh pagsawat mo na mag-agitik. Grabe man ang wa din mo ka sa lihag magkuan di. Hala. Kuan na practicing. Tinawar ko lang agi. Happy birthday. Malumurag di malumurag halo. Oh, dala ka tang. O diyan nga grabing babuha, yung liwat ni tatay. Ako, bunawan. Dako era. Nga, nadakpan na ba din helmet yung helmet? Harapan. Balik ko ng baboy. Baboy, karne. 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 Di ako baboy. Sakay ko ninyo kape. Makan ka. Ay, kung sa tubig. Ano mo to yun di ay? Ito, nibunot lagi na Mara. ka. Magbunot ko na ikong lubi po di ay maring. Maring na maring na. Pagkudkudpad maring. Papatol sa kuka. Maring. Di ka. Pala na naman magpahimot. Daro-daro dito paligasyon. Uy, Diana. Dagay si Dan. Dako sa palizahan. Daghan na ibong nga ragko na. Ninguman gani ha pero hinara po duwa ra po nakahumid sa punuan sa palidza. Bubuan naman niyan sa napatos kuya. Daghan na ibong nga ragko. Dia. Ya. Palipay tanawon. Nagpalit ni og karang nay water pump para ni mga tanom kay kuan lagi. Tubig lisod na. Kay padung na summer ba? Nja asa na mag-ibo-ibo daan eh. Kinahanglan mo din tanom og tubig. Des nagi katong nay dari ko kag may panikazo. Kana daggan ha. Maglibot-libot ra ko daan og dabay daggang bunga. Ug ma-harvest na ako itig pangipo. Ganahan pa ako mangipo bisag sa mga mangga, biyabas.
Sani pa ng mga mapupo diha. Ganahan ko manguha. Kay malingaw ko inig nga anahe. Kaning pali jadi ni ingeg abaglian na di nga na. Kinahanglan ni sa guntingon. Wa ko kita og mga ud nga mangitkit sa mga palidya. Na mga himsug. Daghan si bunga buaw. Makalingaw jud na garden. Dapat daghan na si bunga di ay. Daghay mga tao to kay birthday ni Ate Malu. Daghan nagdagke. Ha. Na nang gilumbay ag bunga. 1 2 ubos. Kaning ingan ni mga udlot sa palidya. Mauta ni siya. Balik dya po ni sa Manila. Lami ni siya isagul sa tinanaban nga kuan. Munggos. Karon laman din ako pwede mo kaunog ka ng nay green leafy. Kay makakuha man is dugo, makalapot. Ini okay mo ni buhi na siya tiri kini. Na may ibang dagka na to. Katong dagko na nga okay na tong dagko na. To nagbitay to ubos. Di na siya kuan. Di kuan pa na. Agay, bugtog punuan. Hindi siya. Di na muntok tiyong bug. Tang sir to. Kuan pa. Kakara ko na. Kuan pa ni siya. Puwer ni mga jotog dahon ko no. Kinsa? Puwer ni. Ako rin mugda. Ako rin mugda na. Kaya dahon pa pa. Karang nas mga nagbo may kuhaan pa. Kailangan lagi yung bunga nga kuan kung ano siya. Pag dara na sa ibabaw, kini okay mo na siya. Kuan na pala dyan. Ha kani mo na ni. Kini pang break na ni kini. Kini kung siya break ni kini. Itong silaw. Kini panguan pa ni. Napa na ada sa nubuon. Di na nga. Ah, Di na. Apang ko na. Kini sa panggulay na. akar kay mga tagasan man. Kini okay, bunga na ni. Bunga na siya kay kuno mo guni, sanga na mo guna siya kay nagkating na mo kuno sa ilabos. Kini bunga na ni. Ang baligyan na siya og Magsuho lang may maguna dani. Adun na akong nahininyo. Pagka di na siyang guna kay makatabang na siya sa bugnaw. Oo, magyuna ka man to. Adun na gabi mo. Kining sagbot nakatabang sa bugnaw sa panahon sa wanting init. Ako na bahala na. Tinibuan na ni si Tere kini. Panaan ng baog. Kaya tanggalin mo na. Yan, tanggalin na siya. Ang kabuno pa kung utog mapun. Yara winner. Papahapon yung panguhaan kining mga ingan eh. Ha kana. Karang gagagagmay? Siya, wala na siya. Punta. Kita sila. Kani pod wani. Ngani. Pag abot diri sa ibabaw, huwag nga nga okay siya tingnan. Lami isang purma, adyo na hirap tiyo sa ganyan siya. At ang iban nga, maragwa sa silbi ba, pero hindi siya makakain sa abono. Dahil isa mo, saka sa ibabaw. Kawag ubas, tambol kawag ubas. Ang ba ka sa ubos tambok. Hindi ko sa gibog sa iro. Kani, good na siya, magputos na tagsugod. Mukbang na naugma. Udah aman repod. Ahin tilawan ni manggahaw lami ba uy. Kaya kay ko aman ni apple minggu. Magmukbang ka. Oh, kaya na. Unsa? Magmukbang ka mga tatiri. Mukbang. Oh, kamu? Kakalaksay? Ang tilawan og hanilasan ning magaha. Hilaw pa. Mura ka pa ni si Zemo rin mangga nga kapag marag una karakon we. Ano Azumar? Ini Azumar. Azumar. Bimbing. Azumar. Leer ses manggang kabaso. Bimbing ka din. Kuya. Kuya. Wa man ko gibawal og mangga. Tatiri. Pero di lamang palabi. I love you, tatiri. Di bawal kag mangga, tatiri.
Asli mo na maghahat at tire.